Ang atong ebanghelyo nagsulti sa nahitabo sa kinabuhi ni Jesus sa dihang mianhi siya sa kalibutan. Siya ang anak sa Dios, siya ang kinatasan nga propeta, siya sad ang manluluwas. Unya, ang nahitabo, ang mga piniyalan sa katawhan sa Dios nga mao ang mga Pariseo, ang mga pari, ang mga kadto mga eskriba, wa kauyo niya. Mao to nga ilang giplanuhan nga patyon o tuod man milampos gyud sila nga mao'y atong gisigihag handom karon ining panahon sa Kwaresma, labi na gyud igabot na gyud sa Holy Week. Unsa may kalainan sa mga Hudiyo og kanato nga naghandom sa kasakit og kamatayon ni Kristo? Unsa may kalainan nato nila nga mao'y nagsakit, nagpaantos og nagpatay ni Kristo? Naabay kalainan? Kamo karon lahi mo adtong mga tawhana nga mipaantos og mipatay ni Kristo? Lahi mo dili? Gitubag. Kana ramang duha inyong tubagod, lahi ba mo nila? Apil na lang ko, lahi ba ta nila o parihara? Sila mao'y mipaantos og mipatay ni Kristo. Kita karon nagsigitag handom, nagselebrata sa pagantos og kamatayon ni Kristo. Unsa may kalainan karon nato nila? Naa ba o wa? Uy, tubag boy. Di ra ba manubag eh? Ambot lang, huwag nabatay kalainan. Aw dagi kalainan, kay sila may ni-actual og paantos og patay ni Kristo. Kita, igo naman lantang ni handom. Mo ni kalainan, wa na mas Kristo. Og ni aparos Kristo din inyong patyon, dili. Tubag. Niya moingon si Kristo ninyo, ayaw na mo sigig pangangkon anang yuta, kay ako ng yuta. Samahana, iya ng parasan. Ay na mo sigig pangural anang inyong balay, kay wa na kuralas akong amahan ang yuta, kay para na natong tanan. Ayaw mo pagsigig paningil anang utang. Samahin, makauyon mo anang klasihas tao o inyong patyon. Okay, tubag. Duko-duko na waday kalainan, mao na nahitabo, mo na ang sambingay ni Hesus nga gigamit, igo kay ta, dili mga tag-iya ang saop lang sila, pero ilang giangkon nga sila'y tag-iya, nga hasta gani ang anak sa tag-iya, ilag yung gipatay, aron maila ang parasan. Dinis kalibutan mga igsuon, saop ra taoy, dili kita'y gahimos kalibutan, igo ratang gipapuyo dinhi. Saop ra gyud ta. Bulahan tong mudawat nga siya saop. Kinsa man ninyo dinhi ang mudawat nga siya saop sa kalibutan? Ako dawat ko, kamo dawat mo. Sige. Nya wa na mo mangural. Wa na mo magsigpangangkon anang utlanas yuta o kanang inyong mga tanom, di na mo igihan. Igihan gani mo, bakakon mo. O mao ni problema sa kalibutan nga dako kayo, nagpinatyanay na taani, naggubat na taani, inangkunay anang yuta, inangkunay anang mga nasod, inangkunay anang mga gitawag natog mga resources, marine, mineral o unsa pa nga mga resources gipangangko nato, hastang tubig giangko nato, ang tuburan giangko nato, ang sapa giangkon, hasta dagat giangkon. Og tungod sa atong pagpangangkon, naguba ang tanan, naguba ang hangin, naguba ang tubig, naguba ang atong mga mineral o marine resources, guba ang atong mga sapa, guba ang atong mga water tables, hasta atong naong ron nangaguba.
Sige mo sa magpangangkon anang inyong naong, kamoy magbuot kanus a kiskisan, kanus a badlisan, kamoy magbuot kanus a mublan, kanus a mo itom, kamoy nagbuot kanus a mo puti, kamoy nagbuot kanus a manganak, kanus a dili manganak, kitay nagbuot kanus a i-abort, kanus a pakatawhon, kitay nagbuot kanus a mamhimong babay, kanus a mahimong laki. Kita na nagbuot sa kalibutan. Ang pari isad mo magbuot unsay kolekta, kinsay tagaan, pilay isod sa bulsa. Hasta ganing simbahan usahay ang kuno na namo, ako ning parokya, ako'y nagpahimo ani. Mga hilas na kaitas tanan. Siging pangangkon. Og mao na hinungdang nangaguba ta. Hasta atong relasyon nangaguba, na natay divorce, na natay separation, na natay kinosmuray snaong, na nay wa nay tingganay, mga managsuon, managsilingag puyo, kay gibinlan sa ilang inahan ug amahan ug yuta, nya gipasubdivide nila mga nagsuon, na nag-away na sila karon, diha nang yuta nga gibilin sa ilang ginikanang dugay na intawong nangamatay. Kapoy, no? Sige pataan eh. Padayon pa mo anang batasana, mga guba kita, mga guba kita. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Jose giguba ang iyang kinabuhi sa iyang mga igsuon nga nangangkon nga sila mooy magbuot sa katigayunan o sa pamilya sa ilang amahan. Ilang gitan-aw daan og mamatay ning atong papa, kita gi magbuot insa uy di may pinangga nga anak kaningan lag Jose. Paron wa nay mahimo, patyo na nato. Mao tong ilang giplanuhan nga patyon, nya gibaligya pa gyud. Si Jose nga buutan kaayo, pinangga sa papa, nireklamo ba siya gibuhat sa iyang mga igsoon? Nireklamo wa mo reklamo. Nya kun ato ning i-fast forward, kay wa man siya mo reklamo, nahimo siyang hari sa Ehipto, segunda sa ranggo sa Pharaoh. Nganong nahimo man to? Tungod sa Ginoo. Muna sa atong salmo responsoryo ningon sa to, hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ang gihisgutan dinhi ang kinabuhi ni ining Jose nga anak ni Jacob, usa sa iyang 12 ka anak. Karilang katapusan, no? Gipatawag siya sa hari o gibuhian, kay binilanggo man ni siya. Ang magmamando sa katawhan mipalingkawas kaniya, gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Si Jose maayo nga saop, gihimo siyang saop sa Pharaoh. Nya unsa may iyang nabuhat isip saop sa Pharaoh, iyang gigamit ang iyang abilidad aron tabangan niya ang hari sa Ehipto nga makapangandam sa umaabot nga huwaw or kanang famine. Iyang giingnan ni ay 7 mantingal ito, 7 ka tuig nga abunda kayo ta, ato ning tigumon og maayo, kay daay mo abot nga mga 3 ka tuig mantingal ito nga wa na gyoy uwan, na ay dakong kagutom sa tibuok kalibutan. Og maoto nga hastang iyang mga igsuon ni ngadto nas Ehipto kay mamalit og pagkaon, og didto sila nagka-ilhanay. Si Kristo sad sa pag-anhis kalibutan atong gipatay. Nireklamo ba si Kristo? Wa. Nireklamo wa. Kamo og patyon mo, reklamo mo dili. Patyon ang inyong dungog, sigihan mo glibak, mo reklamo dili. Patyon ang inyong lawas, punayan mo kulatas inyong bana, buwagan dili. Patyon ko sa parishioner, sigihan ko glibak, i-post ko sa Facebook. Saman, biyaan ning parokya dili. Istoryahe kamo, syunal na mo da. Wow na, depende na nato. Ang dili mo reklamo, bisag isalikway, bulahan, maliwatan ni Kristo, maliwatan ni Jose.
mahimo tang manluluwas. Di man iha? Ang dili mo reklamo o dili mo give up, bisan pag isalikway, bisan pag dagmalan, maunay mahimong manluluwas. Muna gideklarar ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo nga niingon siya diri ang bato. Di ba niingon siya? Hinumdumi kini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Muna kamo maginikanan o gusto mong mahimong importante kay sa inyong pamilya, nya mahimo mong manluluwa sa inyong pamilya, sugot lang mo nga isalikway sa inyong mga anak. Sugot lang mo nga dili mo tahoron sa inyong mga anak. Ayaw mo pagpatahod, ayaw mo pagpa-importante sa inyong mga anak. Oh. Saman, o yun, dili. Uy, tubag, uy. Kay magsigi mo papa-importante, nya di mo musugot nga isalikway sa inyong mga anak, magpunay mo yaw-yaw, magsigi mo pangasaba, magsigi mo panglatos, sige mo dag pangusi sa inyong mga anak, sige mo pamalikas kay inyo gyud silang disiplinahon, hangtod naghimo na hinuon mo mga monster sa ilang kasing-kasing o gunahuna. Nya kana sang mga anaka, mauna sanay manglatos, mauna sanay mangusi, mga saba, magdagmal ngadto sa laing mga tao, puhon nga kadtong ihatag ngadto kanila. Di sila makat-on ni anang gitawag og pagpaubos, paghigugma, pag-antos ug pag-alagad para sa kaayuhan sa uban. Mao man itong ikinahanglan karon. Wa man ta magkinahanglan mga monster na natay daghan diyang kusog mamalikas oy, na natay daghan diyang kusog mupatay, na natay daghan nga kusog kaing mangulata, kusog kaing mangilog, kusog kaing mangurakot, na daghan na kay na di na lang nato punan. Ang kuwang ronato kanang musugot nga isalikway, kanang musugot nga daog-daogon, kanang musugot nga himuong pobre ug makaluluoy sama ni Jose nagihug na lastabay apan sigig yung sunod sa kabubutos Ginoo. Ang Ginoo mo'y muhimo natong great persons. Ang Ginoo mo'y muhimo natong successful persons. Ug labaw sa tanan, ang Ginoo mo'y muhimo natong happy and holy persons. Wa gyapon mo o yun. Sige, manindog na ta.